Kahintang sa panahon ng latest news. Daron sa tuloy niya ang pag-asa maktan pinagi ni Sir Joseph Merlas. Sir Joseph, may adlang Martes. Maayong adlang Martes usab, Sir Ariel, ug sa itong mga sukintig paminaw, ug mao nitong latest update para karong adlaw. Palitan na monitor aning bagyong si Quino o kaning bagyong si Jenny. Nimutang ni 1,025 kilometers kasad pang bahin sa extreme northern Luzon. Wala ra po ni epekto sa atong nasud ug papalayo sa kayutaan sa Pilipinas. Sa bahin padayon na monitor aning bagyo gawas sa atong Philippine Area of Responsibility kini si Typhoon Bulaven ug nahimutang ni diha sa 2,385 kilometers silangang bahin sa Eastern Visayas. Kini maong bagyo usab magpabiling layo ra ni sa kayutaan sa atong nasod ug dili ra sud usab makasud sa atong area of responsibility mo rekorba ra ni ang iyahang general movement. Samtang padayon sabtang nagmonitor aning low pressure area sud sa gawas sa atong Philippine Area of Responsibility. Nimutang ni diha sa 1,170 kilometers silangang bahin sa Eastern Visayas. Kining naisgutan nga LPA gawas sa atong PR ubos ang tsansa nga mamahimong bagyo apan makahatag og mga pagulan labi na diri sa Visayas ingon sa Mindanao. Mao karong adlaw ang dakong bahin sa Kabisayaan, lakip ng probinsya sa Sugbo. Makasinati ta haning medyo mapanganuron ngadto sa madag-umon nga kalangitan ug taas atong tsansa aning mga katag-katag ng mga pagulan inubanan sa mga pagpangilat ug mga pagpanugdog. Na okasyon nga kusog ni mga pagulan mong magbantay ta sa mga posibleng pagbaha ug pagdahili sa yuta. Kining mga pagulan nato tugod ni sa trough o hingo sa maong low pressure area yun man sa mga localized thunderstorms. Kemtang sa tong hangin o kadagatan wala tay gale warning nga giisa mong ang tibok Visayas nahihinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga gikan sa amin ang silangan ngadto na sa amihanan ug atong kadagatan na ay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod. Sa Cebu atong dagat motaob ni sa alas 8:08 sa buntag nga nagilawmon nga 1.24 meters ug muna sa alas 3:45 sa hapon nga nagimabon nga 0.13 meters. Atong temperatura 25 to 31 degrees Celsius atong haring adlaw musubang ni sa alas 5:33 sa buntag. Ug mga latest hindi sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas de Uste, ni Joseph Merlas, maayong buntag. Salamat nimo Sir Joseph, nga may buntag sa Pag-asa Mactan. Welcome, sir. Okay, good morning. Bye-bye. Inyo gadabati si Sir Joseph Merlas ang atong widow specialist gikan sa Pag-asa Mactan. Mga pamukaw. Nga nagato sa atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlawng Martes mga kaigsunan. Iya na mga higala. Salamat ni Sir Joseph Merlas ug mayong buntag sa Pag-asa Mactan. Kahintang sa panahon ng latest news. Balitahikan sa TV stations. Magpapagawag ang kubra in action. Anangkat o paminaon sa'yo sa kabuntagon.